Agi. Mas mo tagi. Dili na siya magi. Dili na siya. Dili na siya agi. Unay ano, unay. Ano na din? Ay, ano din na siya din ang basketball or kanon lang? Tournament karon. Dili man nila. Dili siya no, kato dapat isa di. Oy nito, oh, very good. Oh, very good. Oh, ina. Go. Go. Kaming bike ka ba? Dito siya may ligpo niyang tiin. Grabe po ng bike niya. Kapoy kayo para bike. Oh, eh, dito lapok. Ang sa balakay! Nagbigay Kay, kapag na. Hindi siya matulog ba? Magdula dyan siya. Hindi siya dula. Hello. Ate, asa naman ang kape Naulaw yan siya, eh? naulaw. Asa man si ate? Ate. Done eating. Tawagan si ate kay. Wala mo play. Kasi play mo si ate. Wala. Wala si ate. Ate. Lakon. Ma daw. Walking. Dapat. Oh, makitaan ma. Okay. Nag-walking mi guys. Tapos yung storya permente ra mga mekaniko na gets. Alam ko. Kasi maay man ang kabalita ka may maguban ta. Pero nabara mga itong Puro nabara kay adili ay dili lang sa brand. So, good. Ang mismo driver. kapoy lang. Diman? Kitsimil lang adlaw. As in, kinsa man. Linog ano pa. Silipis ng puro mo. Kamong pagkitos. Mas gwapo pa niya. Ano mo? Hindi ko masayang din. Tinker mo nga. Bilang buwan. Pag TikTok daw nito. Nganong nagyapuman ka, bibi kay? Kapi na. Tanong siya. Wala drop man eh. Time to work. Ay. Yes. Wala to na Ano si mama? Alina. Wala, bata. Kay, bata. Uy, nasa pa rin mo? Bata. Ay, hindi sa kanina. Ay, nabasa. Dito. Grabe eh. Ulis na nina. Sikay. Pati ang bibi mo, wala na tanaw na. Bakit yan naman? Cellphone mo yun? Hands. This hand. And next hand. And ulo. Wow. Hello, this is Sky. Wait. Toothbrush? Ano toothbrush? Hello, this is Sky. Nag-very good ka, wala? Huh?
Bulingit naman ko. Oh, bulingit. You say bu. Li. Oh, no, tinting! Ngit. Naliligo na takay. Bulingit. Ano? Nano. Nano. Brush na tao, brush tit. Oo, bubuhat sa brush eh. Dali, dali. Dali. Brush daw. Basta na. Ligo na daw mo ni Papa. Ligo na ka, ha? Ate naman ako. Tama na. Kanina pa may kabuntag. Grabe. Tama na natin. Hello, Tama na na ba? Una pa din lang. Hello, Tino? Ala, mag-isa. Hello, Oh, nice kayong ilong, oh. No, yung ilong din. Nice kayo diri, oh. Nice ilong. Where's your teeth? Asa yung teeth? Very good. Where's your mouth? You say, Kaya. Okay. no. Toothbrush, Papa. Toothbrush. Wow. What's up to? Ipadayon dyan na, ipadayon. Yung mga wala dyan ang mga phone sa sige phone. 5 minutes more and gone. Cellphone is gone. So cute! So cute. Kani, dili na ni mga cute. Labi na ning tiyan. Di, mong tiyan. Di. Mong tiyan. Wala na ipan. Napanos. Hello. Mga hilig man yung mga horror eh. Wala man sila naliwat ni Ryan hilig og ano. Di. Hilig mo, tulog, di ka tulog. Di, wala na lang sa mga mahilig og comedy. Narinig niya sa kumukali mo ba na ako? Your brain is braining. Ha? Your brain is not braining. Meron ka niya kanina mo. Diyan magbago sa pagbago na remote. Kaya ilagag ko dyan, nagkaroon. Pwede ko na isla. Dura. Kana. Ilagag ako nilagag. Hello, Kai. Yummy, Kai. Yummy? Yeah. Ay, dili na ma-off. Asan mo? Tulog sa tinaw. Tulog ko yun. Tumubos ko rin yun. Ha? Wala, ito na ako. Sa man mong gusto? Oh? Kagigil ako nilo. Uy! Lahi man ang gusto. Ay, namin mong gusto. Wait, ah. Kita daw hands sa 1, B. 1, 2, 3, 4, 5. Kiss daw, kiss. Pakita daw, kiss. 1, 2, oh! Oy! Kumana? Ang katawa. Dili pa? Dili daw siya pa. Among bata, nadako na kayo, mo inom pag didi. Yay, ikaw no. Mag-wait. Ano na? Tanaw na si Kai while magdidi si Kai. Pugi boy Kai. Hi Kai! Hi! Ato ka lolo lula? Uy! Nag-burp! Nag-burp man lagi na. Mag-work ko eh. Padali naman na da. Dili, mag-work ko. Kailangan dyan ako mag-work karon. Atele na.
Dala na lang muna. Nasa kayo ng bag. Bayate, ito remote. Bata na hiling sa mall. Muli ko dito. Ha? Malata. Uy, hala, nalimutan ng mall. Ay, yan na lang. Pagbalik na to, mamalit sa tagpan, ha? Tapos mo to tag mall, ha? Okay? Kailan dito sa mall. Kahila ba dyan sa parking dito sa sulod? Oh. Susunod dyan. Toto ay diretso kayo ang gawas. Ay, kaya pag madiretso sa exit, isa, magawas. Toto. Bugoy lagi kagkay. Na, ano siya din na? Ah, pag mo parking na, muna mo. Na. Ang buti mo kay. Hilig sa mall yung bataan eh. Asa ta to kay? Ang Ito. butang sila Tagana dun. daw ka sa tama to. Ito na be. Ito misaw si Papa, marami na kuan. Rocking. Ay, mampugubra. Hoy! Warshock, di ka warshock. Uy! Kuya, kay ganan siya ka ng mga Ma, ganahan po kung mga love night story. core, ma. Ay, love story, love song. Ma, Ah. ganahan ko nightcore. So, nightcore, hardcore? Nightcore, man. So, nightcore. Ay, na music taste, pero ana, unique rin. Underground, wala yung mga Basta. underground. Wala siya Nightcore. rock, ma, pero ana, dili siya rock. Rock, paper, scissors. Dili ba? Nata, ako na na-insert siya sa ng nightcore. Ano sa mga rock? I-google na Sample. nightcore. Kanta sample. Kanang I'm an angel with a shotgun. Huy! Grabe mga kanta eh. Nightcore. Kuya mo kayo. Tanawa, yan na. Dili mo pang bata. Dili mo na mo, gopo lagi mo. Tanawa, i-connect ko na nga na. Okay, Sa kana- tanaw mo na. Nag-date na isa. Speaker. Ano ma? Ano no mag-vlog? Okay.